Good morning, good day ug happy Sabat mga kadasig. Today is Saturday, no? Adlaw karon nga Sabado, February 8, 2025. So manimbat ang mga kadasig kay adlaw ron nga Sabado. Magiingon pa diha sa Ginoo nga sa Exodo 20 bersikulo 6 paingon sa 8 nga sa unom ka adlaw makatrabaho ta. Pero sa adlaw nga ikapito, pagpahulay ta dili ta pwede mo trabaho, dili ta pwede magnegosyo, dili ta pwede nga atong mga sulugon atong ipatrabaho o sa atong mga kahiyupan. So mga kadasig no manimba ta dili lang na kay sa daang tugon ra ang gisugo sa Ginoo nga sa adlaw nga ikapito, sa adlaw nga Sabado mosimba ta kundi apil pod sa bag-ong tugon sa New Testament kay ingon pa diya sa Lucas 4 bersikulo 16. Si Ginoong Hesus mismo ang atong modelo, ang atong model, example. Kaya ningon sa diya sa Lucas 4 versikulo 16 sa New Testament nga matag adlaw nga igpapahulay, matag adlaw nga Sabado, nabatasan ni Ginoong Hesus nga moadto sa simbahan para magbasag Bible, no? So mga kadasig, mosimba ta dili tungod kay balaan ta, tungod kay perfecto ta, ang Dios ray perfecto, ang Dios ray maayo. Walay tao nga walay sala, no? Ingon pa diya sa Roma 3:23 ang tanang tao nakasala. So muna sa mga kadasig nga mosimba ta tungod kay nagkinahanglan ta sa Ginoo, nagkinahanglan ta sa kapasayloan sa Ginoo. So mga kadasig, padulong ta mosimba ron, so maguban tag simba ninyo. Kay lahi ra gid pag makasimba ta murag linaw ato ang unahuna.